kimchi guys. Mao na ni. Hi guys. Maghimo day ko ron og kimchi guys. Kay nahurot nag among kimchi. Nya daghan-daghan po niyang himuon guys. Kay konsumo ni namo usang tuig ning konsumo guys. Kay nahurot naman to ang hinimo last year. Wala maghimo na pud ko ron guys. Tan-awa ninyo guys ang mga hinimo nga kimchi. Ang pitsay guys, mauna ni ako na ni siyang gipahuuman og asin. Pahuuman ni na siya mga 2 ka oras ra ni siya kay dali ra man ni siya kuaning asin ani malaos. Maluto na ning pitsay ani makuha na siya malaos. Haw na ni siyang hugasan. Apoy mga iring siga tungatong. Hi mga miming. Hi mga miming. Miming. Himo day ko kimchi guys. Mo ni hang gihimo nga kuanan sa sauce sa kimchi. Naglugaw ko pilit na nigi sagula na ho tashima kanang seaweeds diri sa Korea guys. Nya napud tay dilis. Giapil na ho kuan nya ang radish papili na siya glugaw pero tangtango na siya inig butang na sa mga lamas sagol nga nila ni paghimog kimchi guys. Na-prepare na ako ring kuan dako i-prepare ring luya na ahos na ay bombay na puy apple na guys. Muna akong i-blend ni siya kay kung man i-blend wala ni isagol dira i-mix na ninhaptanan. Magbukas ako sa pitsay guys nga gihuom na nila siya asin hugasan na nako. Hugasan guys, kato kumi na to kay ako na pinapahiran sa iyang sauce. Katuloon niya itong hugas guys. Katuloon yung hugas.
labaan ni guys. Ayan na ito bukas. Gi-blend nga apple o kuan. Apple ni siya o bombay, ahos, o luya. Gi-mix na ako blend guys. Nato na ni i-mix. Mga na ni guys. Sunod na ito ning chili powder. Banaw lang na itong chili powder guys. Bana portion na tani. Nga ato ang patis. Ang patis ani bana-bana na sad ni. Patis. Nalan diri ang sagol tanan, patis na gutangan na nagpatis. Asukal. Bana-bana na kung asukal ani guys. Puro na ni bana-bana. Grabe yung kuha ka eh.
Daghan na rin siya nga sauce. Pwede rin daghan ang sauce kay pwede rin magmasobra. Ibutaw ni mo sa rep. Sunod, o maghimo na po ka ang pitsay na imuhang buhaton. Kani may pinakaputi buhaton guys. Ang butang na to, cream onion guys. Pugasan na ang onion. Ako lang gibutang ang spring onions guys. Ako nang i-mix siya. Yummy. Magpunta na sa sauce guys. Ang sauce may pinakabigay. Ako ba naman siya? Ang magano? Ang guys. Butangan lang.
surok ng iyang lasa. Mura na mag-aos ito. Apa ni mo ginamos, magamos na siya. Kaya mo na hindi pa kaya dito kaon. Hindi pa mo dito diretso wait guys. Kailangan ba? Gamuson doon siya. Pagkuhan ka nila ito kahit sa sauce may bukay. Sa pagsakot mo yung bukay. Kailangan ito ang pag-ibang kimchi magyaga dito guys. Grabe kong ihag naman sa pagkuhan mo sa pitsay. Ano pa nang ihumon sa tubig. Sin. Hindi mo pag-sauce. Kimchi na mo guys, Korean kuan ni siya. Kana mga gipangimos Pilipinas ng kimchi ila naman ang mga version. Kani ako complete ni siya sagol. Kani sagol. Kita magtipid sa sagol ani kay kita ra mo kaon. Di man pang baligya. Pilipinas, kaya na ba yung mga kimchi? Ang Pilipinas, i-adapt na ito sila kimchi. Wala na yung kimchi guys.